Handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kayo tanan mga sugin na kapaminaw ni Tolmanon, handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nonoy nga taga Hinaplanon, Iligan City. Kining kaagi ko nga ipabati ko kaninyo akong kaagi nga adunay mga kasakit ug kalipay, kapakyasan ug kalampusan. Sa dili ko pa pagsugdan ug pagsaysay palihog kahando sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Too Much Love Will Kill You. Gikan sa It's the Case Production Center, aniya kining Tolmanon, handusdaan, humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Hinaplanon, Iligan City. Mao kini ang ikaduhang siglo sa iyang sugilanon. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Nonoy. Pamangka. Kana dapat sa imo ha. Salbais ka bayana ka. Ngalong ipatak na ko nimo. Nasira ka. Ug nasira sad ko animal kang bayana ka. Pero nalipay ka. Nagpakaulaw ka lang. Tiyaw mo nagreklamo kang sila nga imo siyang gikulat ha. Di pa barangay ka. Di pa pirma ka na og kasulatan nga sa sunod nga imo pa ka ng bato niya. Kalabuso ka na gyud. Nalagot ko niya pa. Nasira ko tungod niya. Hugaw kayo bayana, uy.
Sa? Imong uyab tong bayhana? May laing kang uyab gawas kay Kristi? Ha? Ako nga wala guto, katubayana. Uy, dilig na ko siya uyab. Si Christy lang yun pa, si Christy lang. Gago ka! Gago ka! Tay gagugod pa. Gago ka! Gago ka! Kay gago ka! May tanong nga babae, nangita ka pag problema! Aya, masunod na lang ko, tito. Oh, Kristi, ano ka? Ali, sunod na lang. Oh, Christy, ano ka? Oh, Kristi, din lang mo ha? Pasag na ko kamo mag-istorya ni ining maayo kong lalaking anak. Sige, tito, salamat. Iyon po ni Monoy, bahala kasi ang kinabuhi. Christy, ano ka? Ayaw na nagpagsulti, Noy. Lalo kayo akong tapati. Ang pinagsultihan ninyo ni Papa Nimo. Tukayin ako nakapati-pati. Huwag tabi-tabi, Noy. Matingon din ni Sheila. Pero ako kinipan ng balingan, Noy. Tungod kayo. Ako'y lang. Gusto nga tuwan. Ikaw lang, Noy. Ikaw. Gusto pa silo ako. Naglisod kang tubag, Noy. Langot kagiyang kung manimo. Nga nakasaka. Nagpapungol-pungol ko. Gitabunan na akong lungan sa mga tabi-tabi. Tungod kay mauwi akong iputang sa akong una-una. Kaila kang kitaot, Noy. Dili may tabo nga mangita kaglain. Tungod kay mahal ko ni mo, Noy. Mahal ko ikaw. Ikaw ang gusto kong tuhan, Noy. Ikaw. Pero Christy, natintal ko. Huwag na patintal sa ka. Huwag kay parugana. Dili ka mahimong likon ng padre ng pamilya. Hindi ka put sa panahon, Noy. Dili ka mahimong maayong pana, Noy. Dili. Christy, husband ko, pasiluha ko. Pasiluha ko. I'm just the shadow of man I used to be. Salamat na lang, Lord. Something sa'yo pa. Iman lang ipagkita mo matuod mo ang pagkatao. Dili ka agay sa akong pagmahal, Lord. Magbuwag na lang ta. Magbuwag na lang ta. Nakigbuwag dayon ako si Christine atong higayon na. Igo na lang sad ko sa paghilak kahandos. Tungod kay giusikan ko ang babae, ang tinuod nga nagmahal kan nako. Nasakit ko, nasira ko. Tungod lang gyud sa babae. Tungod lang sa kahakog, sa kahangol sa unod. Kanimo Christy, paselo ako. Atagi ko og laing higayon. Please, maluoy ka nako. Grabe kaayo ang akong pagmahay. Magbalik ta, please. Og manghinauton ko nga sa mga nitanaw ug nakapaminaw ning akong sugilanon nga doon na kamoy na pulot nga aral. Unang una sa mga lalaki. Samtang sayo pa ang tanan, hinuklubi kani kaniyong akong sugilanon nga dili kini mahitabo kan ninyo. Og dinhi na lang kutob, dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. And more power sa HDKS Production Center. Ang handustaan humandagan sa usa ka singgit. Ang magtatampo, Nonoy.
Daghang salamat Sir Nonoy Puente sa pagpadala sa imong sugilanon og manginatuno kamusab nga mga nagapaminaw o nagatanaw ning atong tulumanon ang handus daan human dagan sa usa ka singgit nga atong ma-share usab ang inyong sugilanon. May mga kapakyasan man kana o kalampusan, may mga kasakit man kana o kalipay, isin lamang ang inyong sugilanon sa akong messenger. Usbon ko, ako ang inyong lingkod, magpailayla kaninyo. Ako si Sandro Ratonel, anialo Molupyo sa Sitio Mahanay, Barangay Batog, Idolman, Bohol. Akong welcome kamong tanan sa pag-share sa inyong mga sugilanon. Og mausab, atong i-shout out ang atong mga followers. Akong i-shout out ang akong mga kauban sa una diha sa FDC Company, Tagbilaran City. Daghang salamat sa inyong pagsubaybay ni atong tolmanon ang handus daan humandagan sa usa ka singgit. God bless.